panultihon 14. Matigayon ang panimalay tungod sa kaalam sa mga babayi, apan ang ilang binuang maoy makabungkag niini. Ang pagkamatarong maoy pagtahod sa Ginoo, ug ang pagpanlimbong maoy pagtamay kaniya. Ang sulti sa taong maalamon manalipod kaniya apan ang sulti sa dautan magdala kaniya silot. Kung walay hayop nga muguyod sa daro, walay sulod ang imong kamali, apan kung aduna mapuno kini sa abot. Ang kasaligang saksi magsulti kanunay sa tinuod, apan ang bakakon magsulti lamang o bakak. Ang taong mabugal-bugalon, dili gayud mahimong maalamon, apan ang lalong o panabot dali rang makakaton. Likay sa mga buang-buang, kay wala kay makatunan gikan kanila. Ang kaalam magtultol sa maayong tao sa angay niyang buhaton, apan ang kabuang sa taong kuwanggol, naglimbong kaniya. Daw wala lamay bali sa mga buang-buang ang ilang mga sala, apan ang mga buutan mangitag kapasayloan. Imo ra ang imong kalipay sa mga ang imong kaguol, imo ra usab. Walay makaambit niini uban kanimo. Ang balay sa taong dautan daling madugta, apan ang balay sa taong matarong mulungtad o dugay. Ang dalan nga gituuhan mong husto, usahay muhatod kanimo ngadto sa kamatayon. Mahimong salimbungan mo sa katawa ang imong kaguol, apan human mo katawa, anaa gihapon ang kaguol. Madawat sa taong dautan ang angay kaniya, o gantihan ang maayong tao tungod sa iyang nahimo. Ang buang-buang motuo sa bisag unsa apan ang maalamon, magbantay sa iyang lakang. Ang taong butan, maglikay sa kasamok apan ang buang-buang, mangita hinuon niini. Ang taong dali rang masuko, dali rang masayop. Ang taong maalamon, mapailubon. Ang mga walay alamag makadawat ug tumbas sa ilang binuang, apan ang abtik gantihan ug kaalam. Ang mga taong dautan muyukbo sa mga matarong, ug sa dakong pagpaubos mohangyo sa ilang panabang. Walay makighigala sa taong kabus, bisan ang iyang mga silingan, apan daghag higala ang dato. Kung buot kang magmalipayon kaluy-a ang mga kabus, sala ang pagtamay kang bisan kinsa. Madani mo ang pagsalig ug ang pagtahod sa ubang tao kung magbuhat ka alang sa kaayuhan, apan kung magbudlay ka alang sa dautan, makahimo kag dakong sayop. Pagbuhat ug maangkon mo ang hamugawayng kinabuhi, apan pagsige lang og tabi, ug maalaot kagayod. Ang mga maalamon gantihag bahandi apan mailhan ang buang-buang tungod sa iyang binuang. Kun ang saksi magsulti sa matuod, makaluwas siyag daghang kinabuhi apan ang saksing bakakon makaangi niini. Diha sa pagtahod sa Ginoo adunay pagsalig ug kasiguruhan, ug ang iyang mga anak adunay kadangpan. Ang kahadlok ug ang pagtahod sa Ginoo maoy tinubdan sa kinabuhi ug paagi sa paglikay sa kamatayon. Ang gahom sa usa ka hari nagsukad sa kadaghan sa iyang mga sakop. Kung wala siya'y sakop, wala siya'y gahom. Ang taong kalma maalamon, apan ang dali rang masuko nagpaila sa iyang kabuang.
ang kalinaw sa hunahuna makaayo sa lawas, apan ang kasina sama sa kanser nga muot-ot sa lawas. Ang nagdaog-daog sa mga kabus, nag-insulto sa Dios nga nagbuhat kanila, apan ang nagpakitagkaluoy sa mga taong kabus, maoy nagpasidungog sa Dios. Ang binuhatan sa taong dautan, maoy makapukan kaniya apan ang maayong tao, panalipdan sa iyang kaligdong. Ang kaalam gitinguha sa taong maayong panabot, apan walay masayran ang mga buang-buang mahitungod sa kaalam. Ang katarong makahimong lig-on sa nasod, apan ang sala maoy makaalaot niini. Kahimutan sa hari ang mga kadagpuan nga may kaalam, apan iyang silutan ang nagpakyas kaniya.